alang sa atong hamubo nga pagpaambit sa pulong sa Dios niining matahong kabuntagon. Mapasalamaton kita sa Ginoo nining kahigayunan labi na gyud sa kinabuhi nga iyang gihatag kanatong tanan nga ato siyang giuna diha sa pagsimba nining kabuntagon. Ang atong ebanghelyo karon sumpay ni kagahapon, no? Continuation paghukom sa uban. Nag-ingon diha sa bersikulo 39 nga ang buta dili makaagak sa laing buta kay mga hulog man sila sa kanal. Ginood man gid na. Kung musaka sila diha sa Sansel, puro sila buta, mo sila. Pag balik sila, dagma sila. Diya sa putong sa kinabuhi mga igsoon, napunta diya butata diya sa espirituhanong pagkabuta diha sa atong paglawig. Mas mapalabi pa nato ang mga kalibutanong mga butang kaysa espirituhanon mga butang. Kita ra makatubag dana nga diha munang giingon diha nga ang paghusga, paghukom dili gid na angay unta may tabo isip mga Kristohanon. Sa ginaingon pa sa atong igsuon di atong niaging Sabado ni Dikon Imi nga kaligon nako kahuyangon niya kaligon nako. Managlahi ang atong kuan. Kung atong ipalawom gid ang pulong sa Ginoo diha sa matag adlaw, dili gid ta maghusga sa atong isikataw. Kun dili ana nato sa gingaingon ko na nga ang gugma, kaluoy ug gustisya mao gay mo patigbabaw diha sa atong mapadayunon nga pagpangalagad. Kaya nag-ingon pagid siya diha nga walay kuno'y tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo gawas kon makahumana siya pag-eskwela pwede na siya mutupong. Isip kita mga clergy, mga alagad sa Dios nining kabuntagon, gitudloan kita paunsa kita mo submitar dili pagkumpit sa atong obispo o sa atong mga pare pagsubmitar nga mapaubsanon. Paunsa nga makasubmita ta mapaubsanon pinaagi sa atong gawi na to. Sultian ta. Sayop ka. Okay. Dawato na to. Dili kay gisultian ka, muriak lang dahin ta. Hinumduman na to, dili kita tanan mahimong obispo. Naagi ta gyapon obispo, pare, dikon, mga laiko. Kita gitudluan kita sa atong amahan. Kung puro na ta dikon, magsinumbaga na ta, o puro pa, magsinumbaga na ko, wala na may kuanhan ay. Ang atong challenge nining kabuntagon nga, paunsa kita diha sa atong pagsubmitar sa usag-usa, bisan pa diha sa mga ministers, sa mga ministry kung asa sila gipaymutang, na ay mga leader, musubmitar ta. Kay gibutang man sa Ginoo aron hanay ang tanan. Amen ba ta mga igsoon? Sa tulo nga bahin nagaingon pagud nga kun nganong nagtan-aw ka man sa puling kuno sa imo kanang bersikulo 41 nga nganong tan-aw ka sa puling kuno sa imong isikataw pero na kay truso inom dumi sa ligira sa na imong truso nga nasa imong mata kani day mga hilabtunon di ay nagdiko na sige nga truso ang naa kanimo dili puling ang before ka mo kuan dito sa mo kanang puling papahaon naman nimo ang truso nga naa nimo imo giniligiron kadumdum ko sa una tong lawaan bibo panggaba sa kanang mga kahoy nga tinablon bitaw di na madaog nimo dinuligiron truso man nagbabag usa na kita di ay kung hilabtunon ta dili puling na to truso kinahanglan ato ginang kuhaon mga igsuon kay dili gusto ang Dios na hinumduman nato
nagaingon diha sa katapusan sa Santiago 2:13 katong second reading datong Sunday nga mas mopatigbabaw ang kaluoy sa pagsilot atong hinumduman gina. Sa dihang kamatay ang atong Giniso Kristo, wala siya mangwinta. Ikaw dagamay ka sa dako sala. Kitang tanan equal gipakamatyan sa atong makagahom nga Dios. Kuno kay nahigugma siya. Gihatag sa amahan ang iyang anak para kita mapasaylo sa atong mga sala. Nga dili kita ingon nga yano-yano lang ta, yano-yano na to nga atong husgahan ato isa ka tawo. Dili gusto ang Dios na matubarang dagangon pa sa atong mga presiding verse gagapon nga unsa ang gamiton nimo pag unsa taksanan mo yang gamiton usab. Kung kinanglan nga ang atong pagpadayon diha sa pag-alagad sa Dios ang gugma ug ang kuluoy mo ginagihatag nga ang kalinaw panagiusa o gugma diha sa mapadayonon nga sa patag adlaw labi na gid sa atong paglawig. Wala na sige na kog balik-balikon kung ang atong pagsunod diha sa Dios wala na magmatter pila ka nakatuig pila dapat unta magkataas atong kadugayon. Bigingon diha sa Juan 3:30 nga sa dihang makadugay kita diha sa atong pag-alagad kaniya, siya ang matuboy, kita ang mahambol, mapaubsanon kita. Dili kay kita mahimong tang mapaytas-on, di na ta masultian, daghan na ta hinunblimon sa atong pagkina. Kay ngano god, sama na sa bata bitaw nga ang bata nga puya pa, wa pa ginainahot na. Pag mudako na, dili na nimo na bawog na, musuko na nimo na. Ay ana na gyapon atong bagala. Hinaot to nga atong paglawig na to sa atong pag-alagad diya sa Ginoo. Sama to sa mga mabata, pila ka tuig, 30 years, 20 years sa atong pag-alagad. Mo nagipangita sa Ginoo nga ang mapaubsanon, ang humbleness diha sa matag usa labi na gyud sa atong paglawig. Daghang ta encounter sa atong paglawig. Walay exemption sa mga trial pagsulay sa atong mga bulaton bisan pa diha sa atong mga pamilya. Mo atong ebanghelyo palihog manindog.